So siguro usa ka pangutana nga angay naton tanan, no? Asa ka nakasentro ang atong kinabuhi adlaw-adlaw. Kini nga pangutana daghan o pwedeng tubag. Pero kung atong basihan ang atong mga gibasa karon, ilabi na ang atong ebanghelyo, si Kristo nagpahinumdum kanato kung unsa gayoy makahatag kanato og kalipay, kalinaw og matud pa kanang magdala kanato ngadto kaniya. Siya naghatag kanato og warning, no? Nga dili kita mo kanabang maningkamot lamang alang sa bahandi nga yutanon. So wala siya miingon nga dautan kini maong mga bahandi, no? Apan dili unta lamang nakasentro ang atong kinabuhi niini. Kay ang tendency manggod sa tao lagi kay we have to gather treasures in life. So mao gina ang tendency nato. So mao na nga bisan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, kita maningkamot, kita magsakripisyo, kita mohatag og oras diha sa pagtrabaho tukon kay gusto nato nga makaangkon kita mga butang dinhi ning kalibutan. Apan si Kristo nagpahinumdum kanato nga dili ra kana ang atong hatagan og panahon. Siya nagpahinumdum kanato nga hatagan usab nato og panahon ang pagtigom og mga bahandi nga langitnon. So unsa man mga bahandi nga langitnon? Well, simple thinking is about our righteousness, no? Ang atong kinabuhi, ang atong mga maayong buhat. Kay matud pa niya, kini ay dili makawat, dili mawala, o dili madaot, o dili magunob. Apan ang kalibutan ng mga bahandi, posible kini nga kutkuton og taya, kutkuton og anay, o gani kawaton pa. And the worst nasayod kita nga walay usa ning kalibutana nga atong maangkon, nga atong madala kung kita mamatay na, no? So mao na nga si Kristo nagpahinumdum kanato. Gani gitagaan pa taniya og idea, gitagaan pa taniya path nga atong laktan unsaon nato pag-angkon niini mga butanga. Tungod kay siya nagpahinumdum kanato kung asa ang atong kung asa ang atong bahandi, atoa ang atong kasing-kasing. Simple ra. Kung ang atong hunahuna o ang atong bahandi ni ara niining kalibutan, naara dinhi ang atong kasing-kasing. Apan kung ang atong bahandi nga gitigom usab langitnon, atoa kaniya ang atong kasing-kasing. Mga igsoon, si Saint Thomas Aquinas naghatag kanato niining murag pagpahinumdum usab mahitungod sa iyang komentaryo, mahitungod sa mata nga gisulti dinhi. Matud pa ang mata magdala og kahayag, no? Pero this is about our intentions in life. Kining atong mga intensyon. Tungod kay kining atong mata nagtudlo kanato unsa gayud ang atong intensyon, o kung unsa ang atong intensyon, mausab kini ang i-act sa atong lawas. So mingon si Saint Thomas, kung ang atong mata nagtanaw, naghatag og kahayag, matud pa kahayag ang atong palibot. Apan kung kangit-ngit, mangit-ngit usab ang atong palibot. Unsa maning mangit-ngit nga iyang gimension dinhi. It could be our bad attitudes, it could be our pride, no? Kanang atong pagka makasarili. So mauni mga kangit-ngit sa atong kinabuhi. Apan kung ang atong kinabuhi anaara niini mga kangit-ngit, matud pa pagkangit-ngit gayud sa atong palibot. So mo na giingon niya. Apan kung atong hunahunaon nga kita makahatag ang atong mata makakita sa tinuod nga kahayag, kinsa man ang tinuod nga kahayag sa atong kinabuhi, walay lain ang Dios. Kung naay Dios ang atong kinabuhi, imong maangkon ang tinuod nga kahayag ug imong maangkon ang tinuod nga bahandi nga langitnon. So mga igsuon, kitang tanan gipahinumduman nga naa di ay gayud kitay angay
nga hatagan og pagtagad sa matag adlaw. Naagid kitay angay pangitaon sa atong kinabuhi. Dili lamang ang mga butang na ining kalibutan. Apan atong unahon pagpangita ang Dios. Tungod kay ang Dios, siya ang tinubdan sa tanan ug siya usab ang makahatag kanato sa tanang mga bahandi nga atong gikinahanglan. Matud pa, seek ye first the kingdom of God, and everything will be given to you. Moabot kanimo ang tanan. Ug ako manghinaot nga diha sa atong mga pagpamalandong sa atong kinabuhi, atong iapil, ilabi na ang paglantaw, pagbalik sa atong kaugalingon, aron kita makakita sa tinuod nga kahayag. Amen.